Mga idol, kung taga Cebu nga ka, automatic na nakasuroy na jud ka diri dapita. Kini nga area mao kini siya diri ang pier. Dira sa may left side niining maong video, mao kana ang gitawag og boulevard. Naa dira ang mga rides kay hapit naman ang piyesta karong August 10. Usa ni sa akong mga ikasuggest kung ganahan mo manglaag magabi, ari lang mo diri sa may boulevard kay daghan kay mong rides nga kapilian. Apan kung di ka ganahan anang rides kay dagaton ka unya mahadlok sad ka ng mga labyog-labyog anang mga octopus rides diha. Apoy di ra jud kay kamulahos dira sa may pero labi na gyud kung naa kay dalang pasol agoy pagkanindot ipamasol diha magabi mga idol. Ug naa ko'y nabantayan diha sa may tuong nga bahin ining video, waga kayo ang mga bakhaw, nindot kaayo kay naay proteksyon ang baybayon labi na gyud panahon kung naay bagyo. Ug padayon ta diha aginod sa unahan kay naa ko'y nakit-an kana bitawng nailingin sa tunga unya gihalog siya og square ang design, green ang kolor, mao na siya ang among plaza nga puwerteng limpyo ha. Shout out day ko sa nag-maintain ining maong plaza, ganahan kay tadya mula ag labi na gyud kanang ilawom sa Nara nga 100 years na kapin. Nindot kay ligid-ligid diha mga idol. Kanang inyong nakita sad nga L-type ang atop, mao na siya ang among kumbinto nga made of corals and stone. Kanang nasa kilid mao na ang among simbahan nga puwerteng karaana. Gibuhat na siya ni adtong 1866 ug nahuman siya ni adtong 1898. Puwerteng karaana. Ug atong lubagon ang kamera diri sa unahan aron makita ninyo ang pier sa kadagatan. O di ba? Pwede ra gyud kay ka mamasol kung taoban. Ayaw lang pod pamasol kung hunasan kay sigurado ko ang imong makuha kasagbutan. Unya, di ka ganahan mamasol diha sa tumoy sa pier nga perti mambluha sa dagat. Unya samtang nagpaabot ka nga tukbo ng imong pasol sa bugaong, nagsigi sad kag tanaw-tanaw sa buhol nga naa sa atbang. Ay puwerte raman ding duulan ning Bohol, makita raman di ay kaayo diri kung mamasol ka. Maunang kung musuroy mga ka diri dapita aw pananghid yun sa imuhang mama, dili kay nagsigi na ka og laroy-laroy unya wa pa day ka kapanghugas og plato sa inyo ha. Kini nga kong tambag para ni sa mga ulitaw og dalaga kay dili man gyud nato malikayan nga manuroy na sila diri dapita. Aron dili mo mabulyaso sa inyong mamagpapa, sigurado nga human na mo trabaho sa inyo ha. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw ni ining maong video og manghinaot ko nga nalingaw mo bisan gamay rata og naipakita ninyo. Now before na ko i-end kining maong video, pwede ba mo comment kung asa mo nga lugar nga nagtan-aw ni ining maong video. Bulan may bawan ako kung asa dapit siya nakaabot. Kanang inyong pag-like o pag-share sa among mga video, dako na kay na siya og ikatabang namong mga content creator. Mao na siya naghatag namo og inspirasyon para mo padayon sa among gibuhat nga maghatag kaninyo og kalingawan. Unya, akong atangan ang mga comment ninyo diya sa ubos kung asa ninyo gustong sunod nga ipasuroy kay ato kanang paningkamutan, depende kung maabot lang yun sa ato ang budget. Daghang kayong salamat. Way sa payan.